kaigsunan og mga mahal namong tigpaminaw nini tungura karon ano sab kini ang programa sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. Kini ang tulumanon mga langit nung lamdag sa kinabuhi. Og among gipanghinaot nini karong programa sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated nga ang mga gipangtudlo ni Master kanamo padayon gyud nga among gitudlo diya kanino sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia o uban naman sa mga basang referensya nga gigamit pero dili kasupak sa Biblia. O kini karon yung alagad Chief Minister Reverend Charlie Eugenio sa makanunayon nga pagpanghinaot nga unta kamong tanan karon sa inyong pagsunod dinhi karon na kamo sa kabaskog sa inyong mga panglawas, din may magamit na to nga punan sa pagtimbang-timbang sa mga kamaturan nga makapagatod ka nato sa kaluwasan. O nining tungura karon among mga mainitong pagpangamusta no sa tanan nga mga kaigsunan sa nagakalain-laing dapit labi na sa mga chapter president nga nag-angkon og nag-abaga sila para sa radio station para mailagad kini maong programa para sa kaluwasan. O amo sang nga mainitong pagpangamusta tanang mga membro diri sa sulod sa PBCM compound. O dili nato pagkalimtan mga kaigsunan ang atong obligasyon para sa pagpanglikom nato para sa PBCM Palace Reconstruction. O nini karong tungura magapaila pa ang kauban pang ebanghelista. Kumusta kayo mga igsuunan ug mahal na mong tigpaminaw. Kini usab si Evangelista Brother Elmer Piculados usa sa makig-uban kaninyo nining atong tulamanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi aron sa pagpadayon magpaila pang uban nga mga ministro. Kumusta usab mga higala ug mga kaigsunan, kini usab karon ang iyong alagad Evangelista Brother Arman ng Kasaw. Aron di sa paglangan, makauban pa ang uban pa nga ebangelista o ministro. Kumusta og mayong pagpatalingog usab sa gihapon? Kini ang inyong igsoon ebangelista Brother Juan Ronilo Mangalos magiguban usab kaninyo pinagi sa paghatod sa mga kamatuoran. Ingon ini kita nga oras mga kaigsonan sa inyong pagpatalingog nining 36 na ka mga radio station Visayas ug Mindanao adunay matag adlong Sabado ug adunay matag adlong Domingo sa inyong pagpatalingog. Musa, kumusta karon sa inyong pagsunod o pagpaminaw nining takna karon sa inyong mga radio set or sa mga paglantaw ninyo sa Facebook kamo na niya ang among gipadimbaya. O sa tanan nga mga kaigsunan sa pagtulunan sa PBCM dili nato pagkalimtan ang atong hiniusang panagtigom nga ato kining gisaulog katulo sa usa ka tuig. Mao kini ang March 10, August 19 ug December 29 busa giawhag namo ang tanan nga mga kaigsunan sa pagtambong nining mga higayuna. Kumusta sa atong mga tigpaminawan, mga kaigsunan, dinhi sa inyong pagpatalingog, dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental, dinhi sa atong gisibyahan karon ang Power Radio. Mabati ang atong programa, mga kaigsunan, matag-adlong Sabado kita sa inyong pagpatalingog, duha ka hugna. Kini, unang hugna, alas 3 ngadto sa alas 4 ang tagna sa kahaponon, ug mabati ang ikaduhang hugna sa alas 3 or sa alas 6:30 ngadto sa alas 7:30 ang tagna sa kagabion live sa Facebook o gitagaan kini kinabuhi sa atong kauban nga ministro Brother Dever Rizaba o usab ang naghatag sponsor niini mao ang GRM Auto and Motorcycle Parts Trading. Diin nga pamaligya sila sa mga brand new tires and batteries na himutang ang ilang tindahan dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental. Kumusta usab sa atong mga suking tigpaminawan dinhi sa Kidapawan City ang atong programa mabati ninyo kami matag-adlong Domingo dinhi sa Mount Apo Radio alas 4 ngadto sa alas 5 ang takna sa kahaponon live gyapon sa Facebook. Kumusta usab sa atong mga suging tigpaminawan dinhi sa Cagayan de Oro City ang atong programa mabati dinhi ning maong sibihan sa RPN Dixkio Radio Ronda alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon adunay pagsubli dinhi sa matag adlang Martes ug Huwebes ala 1:30 ngadto sa alas 12:30 ang takna sa kahaponon live sa Facebook. Makita usab sa YouTube, ingon man makita kini sa Parasat Cable TV sa Channel 5. Kumusta usab sa atong mga kaigsunan ug mga suging tigpaminawan dinhi sa Dipolog City. Ang atong programa mabati dinhi ning maong sibihan sa RPN Dixkidi Dipolog alas 6 ngadto sa alas 7 ang tagna sa gabiyon matag adlong Domingo live gyapon kini sa Facebook mga kaigsunan.
Kumusta usab sa atong mga suking tigpaminawan dinhi sa Cebu City? Ang atong programa mabati dinhi ning maong sibihan sa DYLA. Matagadlaw kini nga Domingo mga igsunan duha ka hugna kini. Unang hugna alas 11 ngadto sa alas 12 ang taknas kautuhon. Og mabati ang kadong hugna sa alas 2 ngadto sa alas 3 ang taknas kapunon. Live sa Facebook ang programa. Gidumalahan kini sa mga matuod nga mga ministro ibanghilista sa pagtulunan sa PBCM. Kumusta usab sa atong mga suking tigpaminawan dinhi sa Tago, Surigao del Sur? Ang atong programa mabati ninyo dinhi sa Sibihan, ining Sibihan sa DXEL Like FM, matagadlaw nga Domingo, alas 4 ngadto sa alas 5 ang takna sa kahaponon, live yapon sa Facebook kini o gitagaan kini kinabuhi sa mga kaigsunan ubos sa pagdumala sa Chapter President Brother Demetrio Campado. Ato sabi kumusta ang mga kaigsunan nga niya sa United States of America? Kumusta kaninyo Sister T.C. Culiat og ni Sister Lily Patterson? Ingon man, kumusta usab kanimo Brother Nicodemus Nicky Hermias, PBCM member dinhi sa United States of America, og ato usab nga gikumusta ang PBCM Legal Counsel, Attorney Ramil J. Carion. Di atong gustong magpadangat sa mga pangutana, i-text lang sa numero nga makita sa screen, 0917-811-8882. Ato usab nga ipahibalo sa tanan nga mga membros PBCM nga ang ato ang mga official nga mga bagong basahon sa PBCM available lang kini sa ato ang central office dinhi sa Barangay San Antonio sa PBCM Palace. Kuha na kamo kopya ni ini mga kaigsunan kay available na kini. O usab sa pagpahibalo sa mga kaigsunan nga kining kanhi ministro o ibanghilista nga mao si Aquilino Valencia nga makita ninyo sa screen ang iyang hulagway. Ayaw na ninyo kini pagtuohi kay gitagak or gi-expel na kini sa PBCM. Ug kung aduna may iyang gihimo nga mga pamahayag gigamit ang ngalan sa magtutudlo kana iya na lamang o walay kalabtanan ang pagtulunan sa PBC mo sa pagdumala sa Chief Minister and Chief and Executive Vice President nga mo'y kasaligan nga mao si Reverend Charlie Eugenio. Og ninhigayon na mga kaigsunan aron sa pagisgot sa timay balik ko kang mukang Reverend Charlie. Nini karong higayon na Brad Ramel, Brad Arman, Brad Ron, ang ato karong paghisgutan sa atong pagtuon ang nakasulat sa ikaduhang Korinto Kapitulo 13, versikulo 8. Pero sa dili pa nato pagabuhaton ang maong pagtuon ini karon Brad Ron, may tingala mayo nga ato sa nga pangumustahon Brad Ron ang mga nagapangutana kanato o ikaduha ato sab silang suginlan nga ang ilang mga pangutana tubag asa nila makita brethren. Okay, Reb, mauni ang mga pangalan sa mga nangutana. Maka-display sa screen ug lantaw kamo sa Facebook mga kaigsunan. Una dinhi mao si Efren Anino Guhilde, ang ikaduha mao si Boy Ortiga, ang ikatulo mao si Rigor is Alid Anyep dinhi sa Sumilaw, Bukidnon. Ang ikaupat nini mao si Iliboy Dikdikan dinhi sa Minglanilla, Cebu, ug ang ikalima mao si Nobyembre 4 dinis Mambaling, Cebu City. Kumusta kaninyo nga mga nagapangutana og ang inyohang ang mga pangutana mabati ninyo ang among tubag dinhi sa Sibihan sa RPN DXKO sa matag adlaw Domingo alas 12 ngadto sa alauna ang takna sa kahaponon. Og ato usab nga idugang reverend di nadungagan naman ang atong programa sa registration dinhi sa DN Tagum Davao de Oro atong ipakita ang mga hulagway diin nagahimo kita sa pagsibya dinhi nga maong Sibihan. Di makita ang mga hulagway sa mga kaigsunan. DXDN Tagum Davao de Oro simulcast kini sa DXEV FM. Mabati ang atong programa matag adlaw nga Domingo alas 11 ngadto sa alas 12. So nadiha ang mga hulagway nga makita sa atong mga kaigsunan. Og ato sa nga gipaybalo brethren nga nganong wala ta maka Amerikana niya na brethren kay nag-expecta nga dili god sila live dito brethren. Tinood na reverend. O niya kita lang ang nagpaygayon nga giinsaksyonan ta nga matud pa nga ang mga black timer lang daw kuno ang magpahigayon mo to nga nakakuha ta niya na uban sa mga kaigsunan nga naghimo putag pahigayon uban sa operator dito brethren or technician para mapa-live lugar ni ining atong gisibiyahan busa kita nakita diha dili sabton kay naman goy nag-ingon-ingon brethren nga wa na kuno ta mag-Amerikana kay siya na kuno atong giawat
Gitagaan natong hugak kay daghan man atong tubagonon base Aquilino Valencia. Ambot nga no nga mangita gid siya bikil ba na, pero di man na mo'y atong gisgutang topiko pag pamatuon lang na nga adunay pagdugang sa atong gisib mga gipangsibiyahan brother nga registration. Tinood ko na, Reverend. No, garon sa paghisgot balik sa tema, Reverend, balik ko kanimo. Oh. Atong balikan ang gisgutan nato nga tema no nga ang nakasulat sa ikaduhang Korinto 13:8. Importante kini mga mahalamong tigpaminaw mga kaigsonan. Brad Ron, Brad Elmer, Brad Arman tungod kay ang mga tinun-an sa atong Ginoong Jesucristo sama ni Apostol Pablo maugyoy nagpahayag nining gisgutan nato nga nakasulat sa ikaduhang Korinto 13:8. Kay unsa ba Brad Elmer ang nakasulat sa ikaduhang Korinto 13:8? Sumala sa nakasulat sa Reb sa Biblia ang Seventh-day Adventist Church kaduhang Korinto kapitulo 13 bersikulo 8 ang pagbabasahon kay wala kami arang mahimo batok sa kamatuoran kundili ang pagdapig lamang sa kamatuoran. Kung mao matinaw sa gibasa ni Brad Elmer, matud pa ni Apostol Pablo, Brad Ron, kay wala kami arang mahimo batok sa kamaturan. Matod pa sa atong nakita og sa nabasa og sa nadungog nato, wala daw sila mahimo sa kamaturan kundi ang ilang buhaton sa maong kamaturan dapigan lamang kana. Pero sa Biblia, Brother Man, kinsa ba ang kamaturan nga igo lamang mo dapig ang mga tinun-an sa atong Ginoong Jesucristo? Basahon ta lang ang puriba, Reverend, din sa ang Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church sa Juan kapitulo 14 ug sa bersikulo 6 gingon sa nakasulat. Si Jesus mitubag kaniya, ako mao ang dalan ug ang kamatuoran ug ang kinabuhi, walay bisan kinsa nga makaadto sa amahan gawas kun pinaagi kanako. Kinsa ang kamaturan nga wa gid sila'y mahimo dapigan lamang nila sa imong gibasa, Brad Arman? Walay lain, Reverend, kundi ang atong Ginoong Hesukristo. Busa, tungod ini kay ang kamaturan kung maunay musulti, walay mahimo ang mga tinun-an. Dapigan lamang nila ang nag-ingon nga siya kamaturan. Karon, nga naman, Bradron, nga kung ang usa ka tinun-an, dili siya mahimong mulabaw ngadto sa kamaturan nga mga atong Ginoong Jesucristo, kundi ang pagdapig lamang may ilang mabat. Bradron, unsay gi-explicar sa mga tinun-an sa atong Ginoong Jesucristo o sa tinun-an sa atong o sa mismo gyud sa atong Ginoong Jesucristo. Kani Reverend atong mabasa, Reverend, ang pahayag sa Ginoong Hesukristo nga sa nabasa sa Biblia siya mao ang kamatuoran, diin gipahayag siya mga tinun-an nga pagka magiskot kamatuoran, dapigan ginang kamatuoran. Sa Biblia nga may tatag Seventh-day Adventist Church, ali ko mabasa sa Juan kapitulo 13 bersikulo 16, mao ning atong mabasa. Sa pagkatinuod, magaingon ako kaninyo, pahayag ni Ginoong Hesus, ang ulipon dili labaw sa iyang agalon, ni ang sinugo labaw sa nagasugo kaniya. Basta nga tinaw sa gipayag sa Biblia, Reverend, magisgotag agalon, dili pwede nga ang agalon labuan sa ulipon, ni ang nagasugo mulabaw ang mga sinugo. Busa matinaw nga tuod kay si Kristo mauman ang agalon unya ang iyang matinun-an sinugo. Pag musulti na ang agalon, ang kamaturan, ang buhaton, mudapig lamang sila sa kamaturan, dili ang ilang kamaturan kung doon naman, Bradron, mo ipapasigwar lugar, mo ipapasiatab sa laing pagkasulti pa. Hayon pang dugang payag sa Biblia nga, maugyod ang ulipon, di gyud pwedeng mulabaw sa agalon. Hayon pa mabasa, Brad Elmer, sa nakasulat sa Biblia. Mabasa kinirib ang Biblia, Seventh-day Adventist Church sa Mateo kapitulo 10 bersikulo 24. Ang tinunan dili labaw sa iyang magtutudlo ug ang ulipon dili labaw sa iyang agalon.
Klaro kayo, matinaw nga ang tinun-an di ay dili labaw gyud sa iyang magtutudlo. Ang magtutudlo gyud mao ang permi labaw. Ug ang ulipon dili mahimong mulabaw siya siyang agalon. Ang agalon permi gyung labaw diha sa nahimong ulipon. Na mao nga kung ulipon ka, kung ikaw mao ang agalon, pag musulti ang agalon, mao gyud to ang dapigan Brad Ron, Brad Arman, Brad Elmer. Nakaron, unsay gisulti dayon sa kamatuoran nga gipakita may tud sa atong Ginoong Hesukristo kay siya may kamatuoran, Brad Ron, nga simpre kung kamatuoran siya, doon nagi iyang isulti. Tinuod na Reverend, ug mao ni ang gipahayag sa atong Ginoong Kristo di nagpakita sa Biblia nga siya kamatuoran. Dinis Biblia nga may tatak Seventh Adventist Church, Reverend, basahon ako sa Mateo Kapitulo 12, versikulo 30, mo ni atong mabasa. Ang dili dapig kanako, batok kanako, matud pa ni Ginoong Hesus, ug ang magapanghipos nga dili uban kanako, nagapatibulaag. O di ba tinaw, kinanglan gidi ay ang atong Ginoong Kristo dapigan, motong paboran. Kay siya may kamaturan, wala daw sila'y mahimo, pagdapig lamang sa kamaturan. Busa ang atong Ginoong Kristo nagpayag, ang dili dapig kanako, di bato ka nako. Anong dili man kamo dapig nga imo man ang agalon? Og ang magapanghipos nga dili uban ka nako, nagapatibulag. Puriso nga, pinaagi nining ihimplo sa panahon sa atong Ginoong Kristo, brethren. Kinahanglan di ay nga, ang mga tinunan o ang mga membro sa atong Ginoong Kristo, ang ilang mahipusan, dito gyud kang Kristo. Kay siya may kamaturan. Kay kung maghipos-hipos kag dili imo, kanang mga bahina, makapatibulaag ka na. Nga naman, pananglitan sa atong pagtulunan, brethren. Dili ikalimot nga ang atong gisundan, membro sa PBCM sa una. Kini si Macarayo, Hermanis Macarayo, kini si Danilo Nakwa. Oh. Nakaron, tungod kay membro man sila sa una, di na as PBCM. Niya, nagmugna sila kaugalingon nilang pagtulunan, ang PADIM. Kana ba'y kang master ba? Kana ba'y padapigan? Kana ang isip-isipon sa mga nahimong membro, labi na atong matawag pa, brethren, nga maniguro sila nga, sigurado baka nga kanang ilang gipamatayan, dili baka kadtong mga tulisan o gawatan sa pagpamatod, brethren. Tinuod na Reverend. Mo na nga, kini nga topiko, naghatag kini og pagpabuklad sa atong mga mata. Nga, ang nakasulat sa ikadong Korinto 13:8 nga sa atong nakita nga ang kamaturan. Ingon ni Apostol Pablo, wala kami mahimo sa kamaturan, kundi ang pagdapig lamang sa kamaturan. Kana sa ato nang nabasa, nakaron. Tungod kay, kung Dios ang paghisgutan, lahi ang huna-huna sa Dios kay sa tao, busa ang sa tao nga huna-huna, dili dapat ka na maoy paniguruhon sa pagtuo sa tao. Ang huna-huna sa Dios. Kay ngano, unsa ba ang huna-huna sa Dios ikumparar sa tao, Brad Arman? Niya, basahon na to ang priba, Reverend, sa ang Biblia, sa Isaias Kapitulo, ang Biblia may tatak 70 Adventist Church, sa Isaias Kapitulo 55, o siya versikulo 8 hangtod sa versikulo 9 sa 8 gingon. Kaya ang akong mga hunahuna, dili mao ang inyong mga hunahuna, ni ang inyong mga dalan, akong mga dalan, nagaingon si Jehova. 9. Kay maingon nga ang mga langit at taas kay sa yuta, mauman akong dalan, akong mga dalan labi pang hataas kaysa inyong mga dalan, ug ang akong mga hunahuna kaysa inyong mga hunahuna. Oh, sa versikulo 9, matinaw. Ingon ang Dios, kay ang mga langit hataas kay sa yuta, ubos gyud ang yuta, mas gipakita diya nga ang langit gyud mao ang taas. Mao man ang iyang dalan, taas kaysa dalan diha sa mga tao. Ug ang hunahuna sa Dios kaysa mga hunahuna sa tao, magkalahi. Busa sa versikulo 8, nagapahayag nga kay ang akong mga hunahuna dili mao ang inyong hunahuna. Busa kanang hunahuna sa tao ug hunahuna sa Dios, magkalahi. Dapat ang hunahuna sa Dios o gidapigan sa tao, dili ang hunahuna sa taong gihunahuna niya. Nakaron, atong ipakita kay Dios man ang atong dapigan
nga mao'y magapanghuna-huna kay labi-labi na pod bradron nga agalon gun nimo Dios na unya arigi ka mamili sa huna-huna sa dili agalon. Anha ka maghuna-huna mo pili sa mga ulipon lang nga naglain. Na karon. Ang Dios ba sumala sa Biblia tungod kay siya may agalon? Aduna may pagpanudlo ang Dios, Brad Elmer, sumala sa nakasulat sa Biblia? Niya ang Proverbs, mabasa ang Biblia, Seventh-day Adventist Church sa Hub, kapitulo 11, versikulo 6, ug nga nagtudlo ug nga tudluan kaniya sa mga tinago sa kaalam. Kay kaniya ang masinabuton walay pagkatupong. Busa hibalui nga ang Dios nagapaningil sa labing diutay kaysa silot sa iyang angay, silot nga angay sa imong kasalanan. Oh, di matinaw. O nga tudluan kaniya sa mga tinago sa kaalam. Ang Dios di ay magtudlo og tinago nga kaalam. Ang nato mahibaw ingat kaalam nga tinago. Tudluan ta pero kanang atua kalamlam na gina bradron, di gina kaalam. Tinol na busa importante gid nga mudapig tas kamatuoran nga ang gihulagwes Biblia ang kamatuoran maong Dios kay kini di ay may mutudlo sa kaalam. So kung dili ta mo dapig sa kamatuoran nga mutudlo sa kaalam katong gingon numero biren ang makuha dili kaalam kun dili kalamlam. Da karon. Nakita nato nga atong Ginoong Kristo kamatuoran bradron. Mao na ang ikaduhang hugna nga panahon sa pagpangalaga, di ba? Kaya unang hugna nga pagpangalagad sa panahon man kang Hiuba, sa panahon sa Israel nga siya ang nagtukod sa katawang Israel, sumala sa iyang gipili ag dapit ang katawang Israel sa ikaduhang Samuel City Gis sa versikulo 24, siya ang nagtukod niya na. Nakaron. Pag-abot na nga, ni atas ikatulong hugna nga panahon ba doon sa pagpangalaga diya sa Espiritu Santo. Kung ang atong Ginoong Kristo maong kamaturan, si Kristo lang ba ang kamaturan ba doon? Wa na ba'y lain pa siyang gipadala nga lain pang kamaturan aside niya, brethren? Dili lang kay siya Reverend ang kamatuoran, tungod kay siya nga kamatuoran nagpadala pod og laing kamatuoran. Basahan ko ang priba din sa Biblia nga may tatak, Seventh-day Adventist Church, ari ko mabasa sa Juan Kapitulo 14, versikulo 15 ngadto sa 17, mauning atong mabasa. Kung nahigugma kamo kanako inyong pagatumanon ang akong mga sugo, pahayag ni Ginoong Hesus. Og ako mga muyo sa amahan, og kamo iyang paghahatagan og laing manlalaban, nga magapakig-uban kaninyo hangtod sa kahangturan. So doon na day kunoy laing manlalaban nga igahatag sa amahan. Pinagi sa pagpangamuyo sa atong Ginoong Kristo. Kinsa maning manalaban niya sa 17. Nga mao ang espiritu sa kamatuoran kag kinsa ang kalibutan dili makadawat tungod kay ang kalibutan dili man makakita kaniya ni makaila kaniya. Apan kamo nakaila na kaniya kay siya nagapuyo man uban kaninyo og maanha siya sa sulod ninyo. Musa matinaw Reverend nga ang atong Ginoong Kristo nabasa man kaganina 14:6 sa Juan nga siya kamatuoran pero dili lang kay siya mao ang kamatuoran ka sumala pod sa ato ang topiko nga mudapig kita sa kamatuoran tungod kay dunay gipangamuyo niya samahan o gipadala ang manlalaban nga kining manlalaban giingon sa pagpahayag espiritu sa kamatuoran. Sa ato nang nasusi bradron kanang espiritu sa kamatuoran mo man ang Espiritu Santo kung basahon pod sa kitawag sa Biblia nga ang pulong sa Dios. Tinuod Reverend. Na tungod kay nagpadala man ang atong Ginoong Kristo nga nangamoy saman para ipadala ang laing manlalaban. Kung sundan lang nila sa mga kaigalaan o sa mga nagsunod nining atong programa, Brad Ron, Brad Elmer, Brad Arman, kining tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi, ilang mahibawaan nga ang katumanan sa Espiritu Santo sa doktrina nato, mao nga atong magtutudlo. Kung siya na ang katumanan sa pagtudlo nato, Brad Ron, dili pwede nga ang iyang istorya niya noon babagan. Di pwede, brethren, nga ang iyang istorya remodelon sa kinsaman nga nahimo niyang sakop nga nagkinabuang na, brethren, para sa pagtudlo sa ilang kaugalingon na nga doktrina, brethren. O usab dili po pwede nga ang mga sultis atong magtutudlo nga mo'y katumanan sa Espiritu Santo sumala sa Biblia kamatuoran nga ato pod nga pakigbatukan. Dili mahimo nga dili dapigan-dapigan yun. Na karon,
Tungod kay ang Espiritu Santo naman ni amantas kapanahonan sa Espiritu Santo na badron. Kini bang Espiritu Santo? Kaya nga itong Ginoong Kristo sa Lucas 2:11, si Kristo manluluwas man. O sa gitawag og sa nakasulat sa buhat 13:23, ang atong Ginoong Kristo manluluwas. Ang Espiritu Santo ba nga iyang gipadala, brethren? Manluluwas mo sab kini. Word for word, Reverend, mabasa nga ang Espiritu Santo nga gipadala sa atong Ginoong Kristo nga nabasa po nato kamatuoran, manluluwas po ni siya. O ang prueba sa Biblia nga gining gitawag, Reverend, the Passion Translation, Nausab kita niya na, pero lain og cover, brethren, pero maura na. tinood na. Ato lang ning gipakita nga ato ang mga libro tungod kay kining atong gisundan god. Ug mubasa nag the Passion magkinagaskas kay papel raman. Papel man di ay, no? Nakakat-on, nakaawat man din sa ato, pero originally, kita mo nagdala gyud, brethren. Tinood ka na. Basahon ako ang prueba, Reverend, nga ang Holy Spirit o Espiritu Santo manluluwas. Dinhi ko mabasa sa John chapter 14 verse 15 up to 17 giingon sa pagpahayag. Loving me empowers you to obey my commands, and I will ask the Father, and He will give you another Savior, the Holy Spirit of Truth. Bisag diha lang, Reverend, ang atong pagbasa, gikuha lang nato ang punto nga kining Holy Spirit gitawag ni another Savior. Sa ato ang pinulungan sa Cebuano or Bisaya, giingon ni nga atong mabasa, ang paghigugma kanako naghatag kaninyo gahom sa pagtuman sa akong mga sugo, og ako mga muyo sa amahan, og siya maghatag kaninyo og laing manluluwas ang Espiritu Santo sa kamatuoran. O, nakita na to, nga ang Espiritu Santo sa kamaturan, kay manluluwas man, kung sa atong doktrina, brethren, ang Espiritu Santo kay si Masterman, nagtukod og PBCM, brethren. Tinuod. Si Kristo nga kamaturan sa unang panahon sa iyang pagministeryo din sa kalibutan, nagtukod po siya pagtulunan, iglesia sa Mateo 16:18, brethren. Tinuod. Unya ang ngalan sa Roma 16:6, iglesia ni Kristo. Dili gyud duha ang pagtulunan nga gitukod ni Kristo, brethren. Tinuod na. Mayong timan-an nga sa ato pong panahon, ang gitukod sa Espiritu Santo, unya nagwalita lugar diya sa katumanan, sa kang master nga katumanan sa pagka-Espiritu Santo. Ang gitukod, PBCM dili kay magwali sila, dadon ang Espiritu Santo, pero na sila padim, brethren. Mao na ang atong tumong, instead nga ilang ihatod ang tao diya sa padim, atong padon pinagi sa paghatag og katarungan nga dili na maunang pagtulunan na kay sa ato nan nga hibaluan, brethren, kung naman sila ay sistema nga pagpamatod ang tawag, Kawatan og tulisan. Tungod kay ang doktrina sa PBCM ilang mang gibalhin sa pagtulunan nga di na PBCM mo ng padim. Muna, Reverend, nga sa panahon ni Kristo usa ra man ang pagtulunan ng iglesia, og doon na may lain magdaladalas nga lang Kristo, dili na tumulugar nga kamatuoran kay usa ra man ang tinuod mo tong gitukod nga iglesia. Sa ato pong panahon, ang gitukod pod sa magtutudlo, isip mo atong gipailang katumanan sa Espiritu Santo, PBCM ra man, usa ra man, kung doon na may mga tao karon nga magdalas ngalan ni Master, kana dili na tinuod kay usa ra man ang ngalan sa katawan nga gitukod ni Master. nagkaroon. PBCM only. PBCM gyud, no? Karon ang atong susiyon, brethren, kay pabor naman nimo ang usa ka referensya, no? Kini bang Espiritu Santo gipiho ba sa mga referensya nga giingon man nato nga dili kasupak sa Biblia? Ang Espiritu Santo ba persona o niya kasama ba gyud pod sa atong Ginoong Kristo, brethren? Ang tubag, oo, Reverend, ang Espiritu Santo sama sa atong Ginoong Kristo nga persona usab. Usa ka libro nga gisulat ni Donald Guthrie, New Testament Theology, pero basahon na nako, Reverend, sa ato anang pinulungan sa Cebuano. Ari ko mabasa, Reverend, sa pahina 531 sa ato nang pinulungan giingon. Ang usa ka lain nga pagpaila mao ang personal nga kinaiya sa espiritu. Tinaw kini nga makita diha sa nagkalain-laing buluhaton nga iyang pagabuhaton nga ang kadaghana niini dili gayod masabot kundili ilhon nga personal. Dugang pa dinhi gingon sa pagpahayag, dugang niining kamatuoran mao nga si Hesus nagsulti mahitungod sa laing maglilipay. Nagpakita nga ang maglilipay usa gayud ka persona sama kang Hesus mismo. O di ma
tinaw nga ang maglilipay o ang Espiritu Santo sa English comforter usag yun di ay kapersona nga sama sa atong Ginoong Kristo mismo. Lugar way kalainan nga ang atong Ginoong Kristo bradron persona na ilawas, nagpadayag pud ta nga may lawas pod. Depende na sa tao mo tuo, pero di man makatuo ang tao og walay explanation bradron. Tinuod. Mao nang gihangyo nato labi na atong mga nagapangutana o katong mga nagsunod nga inyong sundan para malili ninyo kung giunsa namo pagplastar ang pagpamatuod sa dapit sa katumanan sa among magtudlo o sa among panahon sa pagwali nga nakapasikad, nakabase sa mga referensya o labaw diha sa Biblia. Karon bradron, pabor man gyapon nimo ang Biblia nga hiligaynon bradron. Okay? No? Ang pangutana, si Kristo mao ang kamaturan, pero nagpadala pa siya laing kamaturan. Sa unsang hinungdan, si Kristo na nawali na bradron sa kapanahonan nila. Babasa man sa Colosas 1:27-28 nga sa tanang dapit, si Kristo gyud ang giwali. Ikaduhang Korinto 10:13-14, solamente si Kristo ang ilang giwali. Kay sukod nila sa pagwali nga di gyud nila lapason. Tinuod. Pero nganong nagpadala pa man ang atong Ginoong Kristo og lain nga malaban ang Espiritu Santo, di ka karibal kini badron sa atong Ginoong Kristo. Kining atong giwali nga Espiritu Santo nga katumanan diya sa atong magtutulo. Dili mahimong karibal, Reverend, tungod kay kining gihimo sa iyang mga tinun-an ni Kristo nga pagwali sa maayong balita mahitungod kang Kristo, mawala kini kay dili pa ni maong kahingpitan. Kung mao kay dili man di karibal bradron atong klaruhon, doon na di ay mga tagna nganong niabot sa Espiritu Santo. Tinuod ka na, Reverend. Kung doon na may karibal bradron katong kawatan og tulisan nga padim nga nangawat sa pagpamatuod nato mo to'y karibal bradron. Tinuod ka na, Reverend. Nga sila si Hermogenes Macarayo kauban ni Danilo Nakwa. Okay. So akong basahon, Reverend, ang prueba nga dili kid karibal kining ato ang bulaton sa pagwali sa maayong balita pinagi sa Espiritu Santo tungod kay kining wali mahitungod kang Kristo sa ako nang gikaingon mawala kay dili pa maong kingpitan. Prubahan nako. Kining maong Biblia ang tawag maayong balita Biblia usa ka Catholic edition hiligaynon kini mga higalang magigsunan. Ari ko mobasa, Reverend, sa payag ni Pablo tinun-an kini ni Kristo. Unang Korinto kapitulo 13 bersikulo 9 ngadto sa 10 gingon sa pagpahayag. Kay ang aton ihibalo kag ang pagwali sang pulong sang Dios nga ginbugay sa aton indi pa himpit. Pero kung ang himpit mag-abot ang di himpit magataliwan. Atong hubaron kini sa Cebuano nga pagkapahayag, Reverend, para masabtan sa mga naminaw kay lunggo man ni. Pag ingon din ni kay ang sa di pa nato basahon lugar ang paghubad sa pulong sang Dios kun asa gipahinungod ato sang ihubaron kini. Kay ang aton ihibalo kag ang pagwali sang pulong sang Dios matud pa ni Pablo kay ato daw kahibalo ang pagwali kuno sa pulong sang Dios nga ginbugay kanang bugay hatag sa ato dili pa himpit. Pero kung ang himpit mag-abot, ang di himpit magataliwan or mawala. Katong ginbugay sa ila bradron, O nga- gihatag oo, nga nga. ang gihatag mao ang Pagwali sang pulong sang Dios. karon ang pangutana unsa man ang pagwali sa pulong sa Dios nga gihatagag pagpasabot ni Apostol Pablo nga mawala pa dayto bradron kay dili pa tumao ang kingpitan may moabot pa day nga hingpit puli adto. Okay, gitin-aw ni Apostol nga si Pablo, Reverend, kung asa gipahinungod kining pagwali nila sang pulong sang Dios nga gihatag daw diha kanila pero mawala kay di pang maong kahingpitan. Dinigapon, Reverend, sa Biblia maayong balita nga Biblia Catholic edition hiligaynon ano na kumubasa sa Roma kapitulo 10 bersikulo 17 gingon. Gani ang pagtuo nagagikan sa pagpamati sang pulong sang Dios kag ang pulong sang Dios mo ning gisgutan ni Pablo ilang giwali pero dili hingpit og kini mawala ang pulong sang Dios nagaabot paagi sa pagwali nahanungod kay Kristo. Busa matinaw mga kaigalaan og mga mahal namong tigpaminaw, mga kaigsunan. Sa gibasa ni bradron nga ang pulong sa Dios nga gipasabot nga dili pahingpit nga giwali nila mao ang sistema sa pagwali mahitungod kang Kristo. Dili kami nagbuot-buot niya na. Kung mawala pa na, naay mo pulya na. Kinsa ba ang mupuli sa atong Ginoong Kristo, Brad Elmer, sumala sa nakasulat sa Biblia?
Na ang prueba rin, mabasa na to sa ang Biblia, 70 Adventist Church. Ang Biblia nga gitawag ang pulong sa Dios. Ang Biblia gitawag ang pulong sa Dios. Juan Kapitulo 14, versikulo 26. Ang gabasahon, apan kun makagikan na ako, ang magdadasig nga mao ang Espiritu Santo, mao ang ipadala sa amahan, puli ka na ako. Busa, bisag diya lang taman, Brad Elmer. Sa gibasa nimo nga Biblia nga gitawag ang pulong sa Dios, naghisgot apan kun makagikan na ako matod pa sa atong Hesus Kristo. Ang magdadasig nga mong Espiritu Santo mong ipadala sa man. Puli ka nako. Di kung ang Espiritu Santo mauna ang puli, understood nga mauna ang mahimong mawali na o kay ang Espiritu Santo mauman ang puli. Gitagna ba sa Biblia, Brad Arman, nga may mga tao gyud nga magdala sa wali o balita na sa Espiritu Santo? Itag na yun, Reverend, nga doon naging mga tao nga magdala sa balita sa Espiritu Santo. Ang prueba, mabasa din siya ang Biblia nga may tatak 70 Adventist Church. Sa unang Pedro, Kapitulo 1, versikulo 12, gingon, o kanila gipadayag nga dili sa ilang kagulingon kung dili kaninyo na nag-alagad sila diya sa mga butang na karon gikipaybalon na kaninyo. Pinaagi sa mga tao nga nagawali sa mayong balita, pinaagi sa Espiritu Santo nga pinadalagikan sa langit, mga butangan ini ang mga manununda nangandoy sa pagsudong. O di nakita nato nga may mga tao di ay nga magwali sa mayong balita pinagi sa Espiritu Santo. O di nakita nga sa katumanan kami, mga mahal namong tigpaminaw, dili katong inyong nadunggan nga magturo Tagalog, unsa man ang Tagalog, maghurohilunggo, mag-unsa man na para ipasabot sa mga kahilungguan nga di makabalol ng Cebuano sa mga Tagalog, magturo Tagalog na doon. Kung nasundan nila ang sa programa pa kung Tagalog pa ni Bradon, kung napakinggan lang nila ang ating palatuntunan, Bradon, ang mga langit ng lamdag sa kinabuhi, sigurado man yun nga mawad-an yun sila kinabuhi, Bradon, o maglagot kay ngano. Uy, kawatan maninis pagpamatod. Uy, ang original din nini ang PBC. Di pa munalan sila madugay sa kaulit, Bradon. Na inigbunal, o unsa kay ilang sagang anak, Bradon, na bakay panipas, na motipas ka o niya agmabunalan na ta. Mao. Mamana ron. O atong idugang pagpasabot, Reverend, yung kining tagna sa unang Pedro 1:12 sa dihang matuman ni dili na kay tumanon pa kini pag-usap. So kay natuman naman kanato, Reverend, sa mga ministro sa pagtulunan sa PBCM, mo na iluna ang dili PBCM sama sa PADIM. Busa klaro, Bradon, nga ang ulahi di ay nga mutunga nga wali Espiritu Santo. Gihatag ba ang parallel example o makita ba nato ang parallel example, Brad Arman, nga ang kinaulihain good ang Espiritu Santo kay ang mag-una ang amahan nga mao si Yuba. Ang Espiritu Santo good maoy ulahi, Brad Arman. Na, Reverend, mabasa na to ang prueba sa ang Biblia may tatak 70 Adventist Church. Sa Mateo Kapitulo 28, ug sa versikulo 19, gingon, busa panglakaw kamo og himuan ninyong mga tinun-an ang tanang kanasuran sa pagbautismo kanila sa ngalan sa Amahan og sa Anak og sa Espiritu Santo. Sa nabasa mo kinsa ang ulahi diha, Brad Arman, sa nakasulat? O laylain, Reverend, kung dili ang Espiritu Santo. Ang nag-una niya na sa imong nabasa kinsa? Ang Amahan, Nga mao, ang atong Ginoong Hiyuba. ug ang ikaduha naman Ang Anak, nga mao. ang atong Ginoong Hesukristo. Oh, di ulahi gyud, di matinaw nga ang gibasa ni Brad Elmer nga ang pulong sa Dios nga ang puli niya mao gyud ang Espiritu Santo. Nga karon, kay nganong dili mahimo nga si Kristo mao ang puli niya, mao siya ba, Bradron? Tungod kay ang panghuna-una ron moingon nga si Hiuba ka ang sunod sa wali nga Kristo. Ang tubag, mga mahal namong tigpaminaw, Brad Elmer, Brad Arman, dili gyud nga ang mupuli ni Kristo kung mawala man ang wali si Hiuba. Nga naman, kaya ang puli ni Hiuba, mao ang atong Ginoong Kristo. Ang puli sa atong Ginoong Kristo, ang Espiritu Santo. Unsay puriba, nga ang fundamental nga nakasulat sa Biblia, kung si Hiuba man
aduna may pagkat of blood ron, pero ang mupuli niya, dili ang Espiritu Santo, dili si Kristo gyud brad ron. Tinuod ka na, Reverend, nga ang kapuli sa atong sa Ginoong Hiyuba mao gyud si Kristo. Mabitaw sa parallel example, una si Hiyuba, ikaduha si Kristo, ikatulong Espiritu Santo. Kaganina gibasa na nato nga si Kristo pulihan sa Espiritu Santo. Karon basahon na po nato sa Biblia nga kini si Kristo puli kini sa atong Ginoong Hiyuba. Niya tay Biblia, Reverend, nga gitawag English Standard Version, ESV. Naupod kita niya na brad ron. Lain-lain lugar sistema, pero ang sulod, mauna, Maura. Basahon ako, Reverend, din sa Zechariah chapter 13 verse 7 gingon sa pagbayad. Na din ang title, The Shepherd Struck, a weak sword against my shepherd, against the man who stands next to me, declares the Lord of hosts. Strike the shepherd and the sheep will be scattered. I will turn my hand against the little ones. Sa atong pinulungan, gingon kini ang Zechariah, Kapitulo 13, versikulo 7, gihampak ang magbalantay. Pagmata o espada, batok sa akong magbalantay. Batok sa tao nga nagbarog, sunod nako. Bisag diha lang, Reverend, matinaw kayo, nga sa tagna, dunay magbalantay sa karniro nga pagkasamaran. Giingon na, nga tao nga nagbarog, sunod daw na kang Hiyuba. di sa ato pagiklaro nga ang sunod sa atong Ginoong Kristo, Espiritu Santo. Espiritu Santo. Nganong dili pwede nga siuba mo sunod, kaya ang sunod niyo ba mo Kristo. Ngano man nga nahitabo man nga nakasunod ang atong Ginoong Kristo sa kang Hiyuba, mga manlamong tigpaminaw. Tungod kay ang wali nga Hiyuba, mawala pa dili nato magpadayon. Maong hinungdan nga nakalusot ang atong Ginoong Kristo o nakaanis kalibutan. Sama nga, kung walaon ang wali nga Kristo, mailusot pod ang wali sa Espiritu Santo. Hayan ang prueba nga ang wali nga Kristo, Brad Elmer, wali nga Kristo, nakita naman nato nga mawala. Hain ang prueba nga ang wali nga Hiyuba, mawala pod sumala sa Biblia. Mabasa kini Reb sa ang Biblia, Seventh-day Adventist Church. Seventh-day Adventist. Seventh-day Adventist Church. Basahan ako sa Jeremias, Kapitulo 31, versikulo 34. Og sila dili nagayod magtudlo ang tagsa-tagsa katao sa iyang isikatawo. Kay ang tagsa-tagsa katao iyang igsuon. Ang pag-ingon, ihilhon mo si Juba. Kay siyang tanan, managpakaila kanako. Gikan sa labing jutay kanila, ngadto sa labing dako kanila, nagaingon si Juba. Kay ako pasayloon ko ang... Kay pasayloon, Kay pasayloon ko ang ilang kasalanan ug dili nagayod pagayumduman ko ang ilang mga sala. dili na gyud hinumduman ko ang ilang sala. Busa sa pagkasulti gyud, balikan ta og sila dili na gyud magtudlo ang tagsa-tagsa katawo sa insigatawo ug ang tagsa-tagsa katawo sa iyang igsoon sa pag-ingon ilhon mo sa Hiyuba kay silang tanan managpakaila kanako. Dili na itudlo. Kaya ang pagwali mo man ang pagtudlo. Puriso nga si Kristo nasunod. Next, sa atong giningubas sa gibasa kaganina ni Badron ang gitawag og English Standard Version sa Zechariah 3:7 Zacarias. We concerned against my shepherd the man who stands next to me. Mupuli ang atong Ginoong Kristo. Na karon mo kanay hinungdan na karon tungod kay naamanta sa wali na sa katumanan sa Espiritu Santo ang makasusubo uyamot bradon sa taliwala sa ilang pagkakawatan. Muragog nabuggan si Dani. Sila kuno ang katumanan sa wali sa Espiritu Santo bradon sa tibok kalib. Murag wala niya matiwas ba? Kaya iyang huna-huna, uy, naarabata nga nung natibuok man ni kalibutan. Pero mailhani mo, kay bisan pag di pa ignog kalibutan, tibuok nga kalibutan, ang mga tao, wagi kalibutan, bradron. Pero tungod, kay naata, aduna na sila kalibutan o kasayuran, bradron, nga hilabihang baka kuna din nila. Niyato patalingugan si Danilo Nakwa sa pagpangangkon nila ni Makarayo sa pagpangutana nga sila kunoy katumanan o kinsay katumanan sa nagwalis sa Espiritu Santo. Okay. O kay mga lagad mo sila, siyempre ang ilang ibalita,
mao ang Espiritu Santo. Sumala sa tumabasa sa unang Pedro 1:12. Ug kanila gipadayag nga dili silang kagalingon kundi kaninyo na nag-alagad sila diha sa mga butang nga karon kapahibalo na kaninyo pinagi sa mga tao nga nagawali sa maayong balita pinagi sa Espiritu Santo nga pinadalagikan sa langit mga butang niini ang mga manulunda nang andoy sa pagsudong. Usa mga alagad sa Espiritu Santo magsangyo sa ngalan sa Espiritu Santo. Sa katumanan, Brad Danny. Wala lain ang pagtulon sa PADM kung Philippine Association Divine Master Holy Spirit Incorporated kay kita lamang sa tanang tibok kalibot ang nagwali sa tinuod kay kita lamang sa tanang tibok kalibot ang nagwali sa tinuod nga Espiritu Santo nga atong gibalita alang sa kaluwasan sa tao. Oh, di nataranta na sa tanang tibuok nataranta na tibuok sa tanang tibok kalibutan kay apil man to nila gotong dunay laing kalibutan nga dito sila hakuton, brethren. Dugang nga mailan sa inyong pagpamutbot. Gani, asugoy walay lain nga nagawalis maayong balita pinagi sa Espiritu Santo na ang original ang PBCA mo. Gihanggat bitaw mo na mo debate or unsa ba diha pamatud-i nga kamo mao na ang katawan sa Espiritu Santo kay pamatud-an na mo nga kanang inyong pagtulunan dili na iya ni Master. Nagkaron mingon ka kamo lang mo'y katumanan. Mga wali? Buti pasabot na to, brethren. Ang topiko, kinsa ang original nga katumanan sa nagwali sa Espiritu Santo. Mura man ni sila og kuan, brethren, kanang baptist ba? Na first baptist. Napoy atong nakita, brethren, gingon dig original baptist. E mag-inilugay man. Ang original, first man lang gyapon na. Oh. Mura po ni sila ba nga si gig pangilog, nadugay pangilog, brethren, nasakpan ba? Nagingon nga kawa gyud nimo ulaw nga ang original nga nagawalis maayong balita PBCM niya ang kuno nimo nga kamo lang ang nagawalis maayong balita. Kamo siguro ang nagawalis maayong balita isip mga kawatan ug tulisan. Oh, kana. Oh. Kaya naman ang original nga PBCM mo, nalimot ka nga dinhi ka sa una ka barog kamo ni makarayo. Unya karon pagbalin sa PDF ino niyo kinilang nga pagtulunan mo'y katumanan nga nagwali. Oh, nakaron. Mao man tong atong topiko, brethren, sa nakasulat sa ikaduhang Korinto 13:8 nga wala gay mahimo ang dili kamatuoran, brethren. Kay di gud kamatuoran sa may mahimo ana. Ug ang kamatuoran si Kristo ug ang kamatuoran sa atong panahon ang Santo si Master. Dapigan gid ang kamatuoran na, brethren. Tinuod ka na. Kung ang kamatuoran dani Karayo. makarayo kamong mga namimbro diha nga nangaupaw na kami pod upaw hapit na maupaw mahurot. Na kung si Master mo Espiritu Santo kinsa man ang mastera ng inyong gisunod? Klaro na lang si Alejandro Badira Jr. Kay mo may ilang gipasiata, brethren, nga mugawas kuno ang tingog ni Master dito, brethren. Nagpahimong medium spirit ba? Ang bulok pod, kay gitagna na pod lagi, brethren, nga magwawali, nga nung ningon tagbulok, kinsa may bright nato diri ron, na nato, brethren, o sila o kita. Natural sila gina-reverend kay kining bulang mga kawatan manig mga tulisan sa pagpamatuod. Sila ang gitawag og mga bugok, brethren. Oh, bulok or bugok. Nakaron, ngano man mo ingon men yana. Wa man gud mag-ingon si Master nga pamatian ninyo ng PEDM sa gibili ni Master. Di si Master mo'y dapigan. Dapat ka to mga upaw nag-ulo, nangaupaw na, sama na mo, hapit na, dapigan si Master o siya gisulti ni Master. Asa ko ta ipagpamati. Katinaw ani o, ato pa talingogan si Master. Okay. Sunod na, wala na ilain ko. Namuyagyat. Sa kinatibok ang sunasot. Ang wali lang sa bibisiin. Ang tao maminaw. At ang tagadasdaton, kayang tagwali, gomero mau ang babuya. At wala magwali ang bibisiin. Walang pataka, walang unsa. Para ikasuntong kayang tagwali. Wala ito. Pwede. Ikaduha. Ay ang bibisiin. Gagaitad sa mga libro na dokumentado. Kaya hindi man mahali ang bibisiin. Ibasdatan na lang. Na magyaw-yaw-yaw ka diha. Wala kay dungawan ng mga kasaysayan sa libro sa tibuok sa kalibutan. Bisang pagani sa Encyclopedia Americana o Britannica. Basta, inyong kuminawan. Ang atong lagi karon sa break science o break Okay.
Nabati na to ang pahayag sa magtutudlo, Reverend Brad Arman o Brad Elmer, atong i-display ang gipahayag sa atong magtutudlog atong basahon. Kaya atong i-compare karon sa sulti ni Nako nga sila man kuno'y katumanan. Gidala ang ngalang master, tanaw na to, diha ba ipapaminaw sa inyo? Sa PADM. Sa PADM, nga sa ako nang gikaingon, kung isgutag bright ug bulok, diyan na mo ang pagka-bright, dili man ninyo naghinambog, kay tinuod man, na ninyo ang pagkabulok. Kaya nga nung di tama bright bro, si Master nang nag-ingon niya, labihan nagyo ka bugok ni mo. Oo. Nga nung adto mo ka mutuo ni Dani og ni Makarayo nga nag-imbento og ngalan sa pagtulunan nga bulag na sa gitudlo ni Master Bradron ang murag wa nakabulag Bradron ang wali nga Espiritu Santo pero kay gikuha man lagi kay kawatan man og tulisan. Tinuod ka na Reverend, og magisgot tag bulok sa portarantas Biblia, kining mga bulok or bugo, wa nakasabot. Na mabasa sa Marcos 8:17 sa Bibliang Katoliko, doon ay Imprimatur Julio Cardinal Rosales, nga ang wa kasabot, diadisan ni Kristo bugo or bulok na ninyo, Mr. Nakwa. Karon basahon na to. Reverend, ang pahayag sa magtutudlo, para atong i-compare. Asa ta maminaw? Asa maminaw ang mga tao, diha ni mo Mr. Nakwa o kang Master? Niya, gingon sa pagpahayag nga gisulti ni Master atong basahon, Reverend. Tinuod na, wala na'y lain karon nga muyagyag sa kinatibukan sa nasod. Ang wali lang sa PBCM ang tao maminaw. Kaya ang pagabatbaton sa gingong mga pagwali, sa iyang pagwali, permero mao ang Biblia. Kaya wala magwali ang PBCM nga nagpataka nalagunsa para ikasumbong sa iyang pagwali sa libilos. Dili. Ikaduha, kaya ang PBCM nagaukab sa mga libro nga dokumentado. Kay dili man muwali ang PBCM. O basta-basta na lang. O nga magyaw-yaw-yaw ka diha, nga wala kay dungawan, nga mga kasaysayan sa libro, sa tibok, nga kalibutan, bisan pa gani sa Encyclopedia Americana o Britannica, ingon ni Master Bosa, inyong paminawan, ang atong wali karon sa DXKO, DXIM o DXCO. Asa, ang gingon ni Master, nga muyagyag sa tanang nasod, mahitungod swali, unya asa ipapaminaw, Mr. Nakwa, sa PEDM, klaro kayo, naa ipapaminaw ang mga tao sa wali sa PBCM, dili kay sa PADM. Di naklaro na karon nga ang ilang gidapigan ang yawa, brethren. Ha? Kay ang dapigan ang kamaturan man, na kung ang kamaturan, kanang inyong giwali nga Espiritu Santo, kay nagwali magkamog Espiritu Santo nga makaluwas, unsa pagkaluwasan ang abakakon man mo? Ha? Nag-ingon si Master nga, pamation lang ang magwali diri sa PBCM, di undang mo sa PBCM, kay magbuhat mo inyong PADM. O, kitaon mo. Unya, nasayop na imingan, nangaupaw na lang ta, pagsunod-sunod sa PBCM, hangtod karon upaw lang gyapon ang atong mga pamuot. Balag ang atong buhok maupaw. Dili ba nga nakuhaan tag panimuot ba nga naupaw ang atong panimuot, murag muliwat na lang po atong buhok. Mo na nga masakit man mga kagalan og mga mahalamong tigpaminaw pero mao gina kay nakasulat man sa Galacia 4:16 nga sarang ba nga karon ako nahimong inyong kaaway tungod sa pagsugilon sa kamaturan. Karon niya pag yon. Ang baba mismo sa magtutukod bradron nga nahimong Supreme President and Founder Nya, mga Chief Minister pag yun, nga mao si Hermoines Macarayo, mo ay nagpahayag, Reverend, nga kung do na may wali nga Espiritu Santo diha lagi sa PBCM kani gitagaan niya og kanusa nagsukod kining wali sa Espiritu Santo. Atong paminawan ang tingog ni Hermoines Macarayo nga kanusa nagsukod yun, nagsugod ang pagwali isip pagpaminimbre sa mayong balita sa Espiritu Santo. Niya atong paminawan. Kining giingon nga adunay timbre nga buluhaton sa mga nagwali din ang trabaho nila sa wala pa, dili pa may tabo ang pagpangdagmal sa ania sa ibabaw sa naong sa yuta. Buhaton sa ang pagtimbre. Unsang timbre ha? Sa giingon na sa Biblia, maayong balita nga kanang balita pag mutuo ka, natimbrihan ka nga ang gitimbre mao ang Espiritu Santo. Sukad pa sa pagkatukod sa PBCM 1967 na restro tuig 1971 ang atong giwali mauna ang Espiritu Santo. Mauna ang gimantala sa mga misyonarya o mga misyonaryo di naglakaw sa nagalain-laing mga dapit din. Ang giwali po, gipawali ni Master sa mga ministro din sa diyang gihugpong na ang mga ministro, puwersa sa mga ministro nga gipanguluan sa Executive Vice President
Reverend Charlie Eugenio ang Chief Minister ug mausab ang kasamtangang leader sa PBCM ang Executive Vice President mao na ang giwali nato regular mao ang pagwali sa dapit sa Espiritu Santo. Oh, di na klaro karon ako brethren. Chief Minister. Siya po Chief Minister. Pero ako Executive Vice President. Siya Presidente, nalupig na ko brethren. Nalabuan na ang sistema pero sa man nga nilabaw tuod pero mas kamatuoran rin. Wa gyud og sukod-sukod pod brethren sa atong wali ba og atong sukdon og dinangaw-dangaw ba brethren lapas sa ato bang gitason brethren. Tinuod gana. Na- Og kanang sukod man ang atong wali pila na kadupa pila na kadangaw. Huna-una agod nga siya nag-ingon nga ang atong pagwali sa Espiritu Santo sa PBCM nagsugod 1967 katumanan. Oh. Gilidiran sa nahugpong na ang Mga magwali, ang leader wala lang gitudlo ni Master mao ang Chief Minister nga mao ikaw Reverend. na karon naunsa naman ni rong kahimtanga. So ang gilayon, hilabihan kataas na nga katuigan nga nagsugod ang wali sa Espiritu Santo hantod karon samtanang inyo kuno sa naman na isubol. Mo na giingon brethren nga kung nag-una na ta brethren, madungawan lang nato si Makarayo brethren nga oy naunsa ba mo? Wala pa mataas ang inyong gitason sa pagwali sa Espiritu Santo oy. Kay ngano since 1967 kamo since sa pagsugod lang sa 2024 24. brethren. Gitukod nila 2023 giatol pa kunuhay sa birthday sa magtutudlo Oh. Disyembre 29 nya gi-restro gidawat sa gobyerno Marso 6 2024. Nakita mo na pagkalayo raw niya moingon mo kami ang katumanan sa nagwali sa Espiritu Santo. Mo naging na to rebilin mo gamit si Mr. Nakwa sa unang Pedro 1:12 mga tao sa pagkatuman diha lang natuman sa padim wa ka mauwaw 1967 pa si Makarayo ang imong presidente founder usa nga nagpamatuod nga ang walis PBCM nagsugod 1967 pa naay nagdumala sa mga magawali nga mulugar nga Labaw o Hipi mao si Reverend. Mao na giingon brethren ka baga gikaignaw ka way kauwaw ba kay ang atong giwali brethren si Master sa material akong amahan si Master brethren di ba? Tinuod. Di dapat kung magwali siya og butang pa ni dili niya kwaon brethren. Kaya may tagiya. O kana may tag-iya na may anak. Og iridero man sa material Reverend wala ang iridero. Ikaw kay ikaw Oo. man mo'y anak sa material nagdala sa bansagong ihuin niyo. Dapat kung magwali siya brethren ang iyang iwali ang iyang Iyang bansagon nga nakuha oron sa badya. ang bansagon niya brethren sigurado si Eusebio Makarayo. Mao Kay gina, ang iyang ako amahan. si Masterman. O kani sa kang Makarayo lugar pananglitan o kang nakuha po na iyang amahan nga naplidog nakuha mo po iyang iwali. Oo. Dili pwede nga iwali nimo ang dapit sa PBC nga si Master mo'y katumanan unya sa material si Reverend ang anak. Karon agig pagbamatod Brad Arman, Brad Elmer, Brad Ron. Klaro nga si Makarayo nagisgot nga ang kahingpitan kung mudawat na ang tao sa pagtulon ang PBCM sa wali nga Espiritu Santo, diha nan mahingpit Brad Ron. Do. Na kumusta man og anha padawaton Dios inyo inyong giligpit ang hingpit inyo nang gikawit nga diri lang nato imong hingpit sa padim apan ang nagpabilin ang lama sa kagahapon bradron nga iyang gisulti iyang giwali mo ni nga si Makarayo maora po'y nisuntok ni Makarayo kay ngano si Makarayo ni mag katumanan naa sa hingpitan ang pagwali nila sa padim. Pero kung pangutanon po si Makarayo, ang kahingpitan, ang pagdawat sa PBC man, di moingon ang taong namati, kurunto, manggiday ni sila. Nakaron, agig priba nga ang pagdawat sa PBCM, mo'y kahingpitan, mismo si Makarayo ang nagsulti nini nga nagtukod na sa padim. Imo mang giingon nga basig nasaipan lang na sa mga ministro sa PBCM nga pahunungon. So ingon ana nga sistema. So ang atoa diha karon ang kanang giingon nga hingpit na nga pagdawat mauna na ang giingon nga ni ana na sa pagpangalagan sa PBCM. Ang kanang giingon nga hingpit na nga pagdawat mauna na ang giingon nga ni ana na sa pagpangalagan sa PBCM.
dugang ni nga ato ang ipasabot Reverend nga si Makarayo din nag-ingon nga ang hingpit di nga pagpangalagad mao nang pagdawat sa PBCM na karon ang hingpit nga pagpangalagad sa PBCM hingpiton pa pag-utros pa dim. Mao na bradron nga di gini sila madalag yun ana ba bradron. Oh. Mahingpit pa ba ng inyo? Ibo namang Isa pa, gisinadan. mga muyo ta ba, Bradron? Magbindito ta, Brad Arman. Di gyud madawat, Brad Arman. O, nakita na to. Nya, siya ra po'y musulti, kano sa ang ilang katumanan sa pagtukod. Kay, ang PBC, maumay, nag-unang yun. Nya, patalinghugan na to, o kinsay nagtukod sa ilang pagtulunan. Kining Philippine Association Divine Master Holy Spirit Incorporated bag-ulang nabati sa atong mga listeners nga pagsugod nato og program dinhi sa IRE ang gitawag ang Timbre sa Espiritu Santo alang sa kaluwasan sa tao. Sa mga bag-o nga nakabati Brad Dani, ang kining PEDM diin maoy atong pagtulunan o relihiyon rehistrado bagyod kini sa Securities and Exchange Commission. Registrado kini Brad Macarayo o kini na-resto sa Securities and Exchange Commission sa numero 2004 0302-32 o kini na-resto kani itong Marso 6 ni tuig sa 2024 o ang mga incorporators nini o ang mga nagtukod sa mga pagtulunan mo sila si Jiggy Macarayo, si Lloyd Badera, si Junrel Malinaw, si Richard Impedad, si Sarah Joy Lopez, si Gisrel Macarayo, si Rodi Camos, si Ida Panigon, si Romelo Robles, si Felipe Lopez, o si Joel Hurtado, o si Jimmy Pinaso. O ang mga opisyal ining napili sa mga pagtulunan. Mo sila ang presidente si Hermoines Macarayo, ang vice presidente si Jason Lopez, o ang secretary si Danilo Nacua, ang auditor si Arlene Macarayo, o ang treasurer si Alili Nacua, o ang usa sa mga opisyal nini mo si Estrella Baderon o si Alejandro Badera. O atong nakita og napamatian mga mahalamong tigpaminaw nga klaro kadaghan sa mga magtutukod ang nagtukod nini kanusaan ni narehistro ning atong pagtulunan giangkon Klaro kayo nga dili iya kang Master Reverend tungod sa gisulti ni Macarayo Yeah. nga atong pagtulunan o atong relihiyon di inyo haraday na dili na kang Master. pamilya ang mga nagtukod ron moron pamilya ni Macarayo. Daghan man ba ron nga ato pang ika-sulte pero among gipanghinaut nga pinagi nining atong ginatun-an nga unsa ang nakasulat sa ikaduhang Korinto 13:8 matinaw nga dapigan gyud ang kamatuoran. O kini atong panahon kini naman sa kamatuoran sa pagpangalagad sa Espiritu Santo dinhi ta modapig. Ang Espiritu Santo natuman naman sa magtutudlo mao si Master nagtukod og pagtulunan nga PBCM diri ta modapig ug diri ta magpasakop. Og hangtod sa kangturan bradron kini lang ang atong barugan og tindugan dili kadtong ilang binuhat-buhat nga pagtulunan. Busa ning tungod karon among gipanghinaot nga nalamdagan kamo sa kamatuoran sa sunod sa atong pagtuon inyo lamang kaming sundan para makuha pa ang dugang pang mga kamatuoran og sa ngalan na lamang sa among magtutudlo Divine Master Tomas D. Ihuinio Sr. o kini karon ang inyong alagad Chief Minister Reverend Charlie Ihuinio og sala usab sa kauban nga mga ebanghelista. O kini igsuon nga si Brother Elmer Piculados, O kiniusab si Brother Arman Rangkasaw. O kiniusab ang inyong igsuon ebanghelista Brother Juan Ronilo Mangalos kami mingon hangtod sa sunod higayon sa samang takna o samang istasyon. Dagang salamat sa inyong pagpaminaw. Ang
Pilipinas.